Musaka ako sa langit og mobalik sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Ginoo og sa inyong Ginoo. Juan Kapitulo 20 versikulo 17. Happy Easter kanatong tanan. Karong adlaw atong gihandom ang Pasko sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo. Tulo ka adlaw human siya gipasakit, gilansang, gibitay og namatay didto ibabaw sa cross. Mutuo ba ka nga si Hesus nabanhaw? Importante kaayo ni pangutanaha. Nya kita ragi makatubag di anak kay naaman tay kagawasan tuo or dili, di ba? Pero atong hinumduman unta kanunay nga si Hesus mismo ming padayag ngadto kang Maria Magdalena ug kanatong tanan nga siya nabanhaw ug siya musaka ngadto sa langit aron iyang ipadala ang balahan nga espiritu aron mo'y mupuyo diha sa ato ang kasing-kasing una-una sa kinatibukan sa atong kinabuhi aron mabati nato og masinati ang iyang presensya nga buhi siya hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nato dili patay kundi ang Dios nato buhi kanunay. Ikaduha nato di ani nindot kaayong pamalandungan nga tungod sa ato ang pagtuo nga nabanhaw si Kristo mamahimot ang mga igsuon ni Hesus ug mga anak sa Dios. Ingon siya, mobalik ako sa ako ang amahan ug inyong amahan, sa ako ang Dios ug sa inyong Dios. Diba? Ang iya natong daigon og pasalamatan ang Ginoo tungod ni ana. Ikatulo, unsaon man nato pagkahibalo nga kita mingtuo sa nabanhaw nga Kristo. Makahibaw kita nga mituo ta sa nabanhaw nga Kristo. Unang-una kong buhi kanunay ang Ginoo diha sa ato ang kasing-kasing ug unahuna nga andam ta kanunay mo paambit sa ato ang pagtuo ang adto sa ato ang isig katao. Dili nato ikauwaw ang Ginoo. Nganong sayon-sayonon man nato pag pang-chismes, tulo ka oras usa ka adlaw pa magani. Sige tag hisgot sa kinabuhi sila ing tao. Manulong ta sa ato mga silingan unya bahin sa Ginoo, sa kaayo sa Ginoo, sa nabanhaw nga Kristo. Dili ta makaistorya mura ta og mga amang. So atong isangyaw nga si Kristo nga atong Ginoo nabanhaw.